Time report. Supak usab si Cebu City Councilor-elect Naiza Nice Archival sa planong palhinon ang Cebu City Hall sa may South Road Properties. Ang bagong napiling ang konsyal nga si Nice Archival pag-umangkod kini ni Cebu City Mayor-elect Nestor Archival nagkarayon kini nga dili kini haom alang usab sa mga tao ilabi na sa mga taga-dakbayan sa Sugbog nga nagpuyo gikan sa kabukiran wikan kay layo kini kun adto na mabutang sa SRP. Gidugang usab sa konsyal nga sa kasamtangang panahon mahal na kayo ang plitihan sa mga sakyanan ug dili kini makaayo alang usab sa mga lumlupyo nga dunay tuyo sa Cebu City Hall. Matod usab ni Nice kumon nga mahitabo nga mga residente sa dakbayan sa Sugbo magbalik-balik sa City Hall gubikan kay dunay mga transaksyon ug mga pagproseso nga dili mahumandayon. Nakita usab sa konsyal nga kasagaran sa mga muragop sa Cebu City Hall mao kadtong mga dunay mga problema sa kwarta. Kun kanunduman sa Cebu City Mayor-elect Nestor Archival mipadayag usab sa iyang baruganan kabahin sa pagbalhin sa City Hall dito sa SRP din matud niya dili ang ayang ibalhin kini gubikan usab sa kakuwang sa transportasyon paingon og balik sa maong lugar. Napagladawan usab sa mayor kadako usab ang maggasto unya sa pagtukod sa mga proyekto diin una na usab nga nasigutan nga ang budget ini mukabat sa kapin kun mukuwang 500 milyones ka pesos. Report gikan sa Cebu City Hall kini sa Aero Clean Tagtako sa 93.9 IFM di kapugan sa pagkatod sa dagon ng balita tatak IFM Balita.